Good morning! For today's video guys, karabuntag jud ni siya malipayon ang akong bana magatiman aning iyang mga manok. Kara nagatiman ni siya aning iyang mga piso. Iya gay din siya istorya-istoryahan guys. As in close kay ni siya sa iyang mga manok. Nya dili lang sad ganing piso mo iyang giatiman. Kay naa pa man sad ni siya mga manok lain na siya mga sunoy, na siya mga dumaga, mga mungaan, ubay-ubay gini siya manok guys. Morning agwanta lang yun mi atiman ani kay ngano mayang kalipay until one time ning attack gyud ang kawatan. Mao ni siya ang kawatan guys nganing atake diri. Sad to say nakakuha gyud ni siya. So hito kay ni siya diri nga magkuha sa among manok. Na kung makita ninyo nagpundo pa siya, naniid pa na siya kung doon na ba'y nagmata ning orasa. Pero wala naman ko'y nagmata ning orasa kay alas 2:40 maningad to sa alas 2:50 niya nakuha ang manok. Nakakuha gid ni siya og duha ka buok guys. Duha jud ka buok nga sunoy ang iyang gikawat. Sunoy sa pag-umangkon sa akong bana ug sunoy sad sa akong bana. Grabe no, naa jay mga tawo nga dili ka mao mo huna-huna o giunsa pag-atiman ang mga manok. Di lalim ang pagpalit og lawg, mahal kay ang lawg sa manok. Mahal kaayo ang vitamins. Ang pag-atiman pa dili lalim. Mura labaw pa siya sa imong pamilya ang imong pag-atiman sa manok. Gani kanang manok gituring na sa akong bana nga iyahang mga pamilya sad. Kaning manok dako kay ning ikatabang namo panahon nga among estudyante manginahanglan og kwarta. Diha namo gikuha jud ibaligya niya ihatag sa among estudyante. Gani nakapag-graduate mi og usa pinaagi sa tabang sugpod sa manok. Unya guys, ang kawatan pila ra may istorya gipabaligya sad niya ang manok dito sa baligyaanan. Ang good thing lang is napahibaw sa katong mga kaila ra pud sa akong bana dito nga naa dito gibaligi ang iyang manok mo to nga nakuha nila giadto nila gikuha nila ang manok dili unta ihatag pabayaran unta mo to ilang giingnan ang nagpalit nga kung imo ning pabayaran maapil jud ka sa kiha ni ani kay nipalit ka og kinawat mo to nga sa way daghang istorya gibalik ra pud niya kay kaila ra man sad sila sa akong bana. So kana bitaw mga tawo nga dili ka mao mo huna-huna guys. Unta maka-realize mo no baskog pa kayo mo glawas tarong pa kay glawas mga batan-on pa. Panarbaho mo og tarong ayaw mo pagsalig sa kinawat kay sortihan ta ka dili jud magmalipayan ang imong anak kung mahibaw-an sa mga tawo nga labi nagmo-eskwela na ilang imong anak niya ibuli na nila kay nakahibaw sila nga ang papa sa imong mga anak kawatan di jud ka malipay maghuna-huna nga ang imong anak ngan ingnan sa imong iyang mga classmate nga ay iyang papa kawatan so dili jud ka